kabalo ba ka? Nganong masakitan ka? Masakitan ka sa mga maling akala nimo. Kay abi nimo ang imuhang feelings parehas sa iyahang feelings. Kay abi nimo kanang imong feeling para sa iyaha mao japon ang iyang feeling para sa imuha. Kay nag-expect manggod kaniya kay siya ginaampingan ka, giayo-ayo kaniya og palami, tipong kanang gipapil niya pirmi sa imuha na wala ka nag-inusara. Pero was di ka kabalo, tanan iyahang gibuhat sa imuha, mao japon ang gibuhat niya sa laing tao. Tanan iyahang gipapil o gipakita sa imuha, mao ra gyapon ang iyahang gipakita o gipapil sa laing tao. Or basin, ingana na jud siya. Pero ayaw kahadlok. Ayaw hadlok kung mahigugma ka. Diba ingon sila? Pirmi ta masakitan once nga mahigugma ta. Nasakitan lang ka karon, lablang nimo siya. Kung dili niya kaya ibalik kung unsa imo ang na-feel sa iya, ayaw ka balaka. Kaya ang Ginoo nga plano ay ang plano sa Ginoo pirminti na perfect. Hulat lang kay ang basin ang tao nga para kanimo mas labaw pa sa iyaha.